3, love in action is sacrificial. Dili lang kay sees the need or status, not the status. Dili lang siya kay kanang interrupts comforts, but then love in action is sacrificial. Kung maingon tag sacrificial, unsa man na siya? Ha? O naa kay piliun. Kinsa man jud Lord. Piliun nimo. Kung daghan kag gi-applyan nga trabaho, asa man jud ani ang sakto para nako, Lord. Di ba? Kay love in action is sacrificial. The Good Samaritan did not just stop. Unsa man yang gibuhat? He gave. Iyahang gihatag ang iyang dangke, iyang gipasakay. Sakripisyo kayo na, kay instead na siya magsakay adto niya, layo pa yang biyahe, pero iyahang gitabangan tong tao nga usa ka Hudiyo, unya maoy iyang gipasakay. So nagsakripisyo. His love meant beyond feelings or emotions or words. It shows itself kanang gipakita sa iyahang gugma ba nga mas pag yun, naidulot yun sa iyahang kasing-kasing. So, love in action is sacrificial. So, makaingon ko nga anong sacrificial siya kay naakay buhaton nga desisyon. Okay, so, sacrificial doesn't always mean something dramatic. Kinahanglan ko magsakripisyo ani, maghilak-hilak ka, kay kinahanglan nimo nga ihatag sa Ginoo. For example, sa mga batanon, naakay naangayan, unya, dili ka sure nga ako na lang ni i-give up, i-sacrifice na lang nako kay nakahibalo ka nga imong friend, kay niangay sad niya. Murag na nakarelate. Okay, na yung mga reactions, nakamata ang mga katugon. Okay, so sacrificial, dili lang ingana. It can be small, like giving your time, patience, or attention. When you're tired, like making major life choices out of care for someone else. Yeah. So, ang kaning sacrificial mga igsuon, it can be small, bisan gamay ra siya nga butang, desisyon, or kanang paghatag nimong panahon. Kaning paghatag na tong panahon sa Ginoo, sa dihang mag-ampo ta, gamay ra kaayo. Sakripisyohi mga igsuon. Kaya hanha man na siya magsugod diha. So, it's about choice, not just emotions. Ang sacrificial dai mga igsuon is about choice. Dili ni siya emotion. Sacrificial love is intentional. Hinumduman nato nga kung sacrificial love ganing na siya, it means intentional na siya. You choose to act for the good of the other person even when it's hard. Mao ni siya kinalisuran mga igsuon. You choose to act, imong gipili ang pagbuhat sa usa ka butang bisan pa man og gihuna-huna nimo nga maayo para sa uban og lisod kaayo buhaton. Samot na og makaayo sa uban pero nimo dili. That is sacrificial gyud. Sa mga parents, staying up all night with a sick child. So with a sick child, sacrificial na siya kung ang imong ginikanan. Kani bitong mga anak no, sayon-sayonon rag tubag ang ilang mga ginikanan. Pero sa una, gamay pa sila. Wala in taon ni sila tulog sa dihang masakit ka. O di ba? O bisan ganig karon dako na, dili man maundang ang love sa mga ginikanan. A friend forgiving someone even when they're hurt. Nay usa ka higala nga imong pasayloon bisan mo pasaylo ka sa imong isig ka tawo nga mao imong gihuna-huna samot nag-imo pa jung gihuna-huna nga siya mo nakasala nimo pero ikaw mo imo hatag og ikaw mo imo mangayog pasaylo niya. That is sacrificial. Sacrificial kayo na mga igsoon, sakripisyo kay na para sa nato nga mga Kristohanon. Kay kitang mga Kristohanon, kita dayon ang kita dapat ang una nga mo unsa man mo reconcile sa mga tao nga nasakitan. Okay. So, the Samaritan goes to the injured man who had been beaten and left
by the road. So iyang butangag bandage, mao to nahitabo no. And then gibutangan niya oil and wine. Sacrificial po to siya kay, di ba, ang kaning oil sa unang panahon, precious kayo sa ilaha. Ang kaning wine, mahal kaayo ni. Pero iya rang gihatag sa tao nga iya pa yung kontra. That is sacrificial. Ikaw ba nga maigsoon? Willing ba ka nga mo pakaon sa imuhang kontra? Oh, wow. Amen. Hallelujah. Mao man nagingon sa Ginoo, di ba? Ang tanan nga gigutom, pakanon. Ang tanan giuhaw, paimnon. Ang tanan nga nagkinahanglan gugma, higugmaon. Bisan pa man ang imong kaaway, higugmaa. Grabe kayo ang challenge sa Ginoo jud. Grabe kayo ang sugo sa Ginoo mga igsoon. Pero dili ni nato makaya kung wala ang tabang sa Ginoo. Amen. Hallelujah. So, love in action. Kinahanglan ang imong gugma makita sa imong buhat. Dili ta magpariha sa uban mga igsoon sa mga hypocrites ba nga I love you Lord. Pero inig-ingon og mag-prayer meeting ta. Lord, naghana man kog labo nun oy. Di ba? Usahay kitang tanan ani maigo ta. Kay unahon nato atong comforts. Dili na usahay ang atong gugma sa Ginoo walay buhat. O patay siya ba? Na tuo lang ta nahigugma man ko nimo Lord pero kasabot kabalo man ko Ginoo nga makasabot ra kanako. Mao nay kanunay nga gihunahuna nato. Makasabot ra lagi ka Lord kanang sunod na lang Ginoo ha kay kinahanglan jud ko mulakaw ron. Ingon ana ta mga igsoon pero salamat sa Ginoo kay ang Ginoo nga atong gilagaran taas kayong pasensya mga igsoon. Amen. Hallelujah. Dili siya pariha sa imong katapad. Oh, di ba? Imong inaina mong katapad, limitado ra man gud siya kay tao ra man. Oh, di ba? Pikpika ang abaga, ingna nga okay ra ka diha. Okay. Okay, so ayaw jud salig sa tao mga igsoon. Kay ang tao mapakyas. Oh, ang tao mapakyas ra na siya. Kung naingon siya nimo gihigugma tika. Pero walay buhat, walay action. Oh. Kana nagsigig paabot diha unya wala ning buhat wala na. What jud na maabot na lang maputi na lang kunong uwak, wala jud gapi may tabo. Okay, bitaw. Kuan pasiaw na to mga igsoon. Okay, so mao na mga igsoon nga kinahanglan ang atong paghigugma sa Ginoo, ngadto sa Ginoo. Ang atong paghigugma sa Ginoo kinahanglan ubanan nato sa buhat. Amen. Kinahanglan naagyoy buhat mga igsoon. Hallelujah. So, Jesus made a great sacrificial for us to be completely happy. Kung imong tan-awon ang gibuhat na Jesus didto sa cross, bisan pa man ganing tungpadong pa siya sa cross, para lang nimo og nako. Grabe kaayong gibuhat sa Ginoo. Dili ba siya deserve nga higugmaon og tarong? Dili ba siya deserve nga lagaran? Dili ba siya deserve nga atong simbahon? Deserve good mga igsoon ang Dios sa tanan nato nga matag sa kinabuhi. So, dili nato limitahan ang atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. We should kanang give our best gyud sa Ginoo. And then hinumdumi mga igsoon nga sa dihang mutikang ka sa pagtinuod sa pagpangalagad sa Ginoo, adunay daghan nga mga babag, mga pagsulay to test your faith. Dili man na siya ingon nga, gabi po, gikuan jud ko, gitestingan sa Ginoo ang imuhang pagtuo mga igsoon, kung sure bagyud ka. Sure lagi ka nga magpagamit ka sa Ginoo? Piangan ka na ko ron. O di ba? Salamat sa Ginoo kay nakabarog, nakapadayon jud si Brad Richie. Amen. Atong pakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Pag-decide jud niya mga igsoon nga observe na siya for a month and then adto nga time nga practice na siya unya inig ka Sunday kay motukar na disgrasya siya kuan ra kayo kanang gamay ra slide ra kayo pero kanang nakrak iyahang tuhod. Di ba? Sige gampo iyahang best friend nga dili lang unta ma-discourage si Brother Richie inig permitting Lord fast recovery sa mga igsoon mga igsoon sa atong igsoon
mo na iyang pag-ampo. Bisan gani kita no kay i-appeal man sa per concern nato. Pero praise God. Kay bisan adto nga sitwasyon amidst adversity sa iyang kinabuhi, naa siya karon nagpagamit sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kita sad mga igsoon. Hinumduman nato nga kung mga lagad ganita sa Ginoo, daghan jud nga mga pagsuway, daghan nga mga atake sa yawa, kay dili siya ganahan nga mga lagad ta niya. Gusto siya nga kana bang taman rata sa baba ba? Kanang nahigugma ko nimo Ginoo, pero okay ra ko Lord kanang member lang ko ba? Kanang sulod simbahan, lingkod, pasinaw, paminaw, pauli, maura na ako ministry. Pero hinumduman nato mga igsoon nga naay purpose ang Ginoo nganong gidala kaniya diri sa church o nganong nakaila kaniya. Amen. Dili man ni aksidente nga nahimot ang Kristohanon. Uy, aksidente jud ni nga nangalagod ko sa Ginoo kay perti magyud akong bugoya sa una. So dili na aksidente mga igsoon nga niya kakaron. Maunay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ang tinuod nga gugma, dili makita sa atong mga pulong, kundi sa atong mga binuhatan. Ang gugma nga nagabuhat, nagapakita sa kahimtang sa tao, bisan pa man mo tabok ni siya sa comfort zone. Og anda mo sakripisyo bisan pa sa kakulian sa kinabuhi. Amen. Bot pasabot, dili masukod sa giingon kon dili ang gugma dili masukod pinaagi sa imuhang giistorya kun dili sa imong gihimo. Okay? So sama sa maayo nga Samaritano mga igsoon, gitawag kita sa Dios sa paghigugma sa walay pili ug walay kondisyon. Kita mga igsoon, mga Kristohanon, we are kanang unsa man ni? Example, best example nga magpakita sa gugma nga gipakita sa Ginoo nato nga walay pili ug walay kondisyon. Believers or followers of Christ man kata, so we must follow Him. Kung unsa ang character ni Jesus, by the grace of God, ato nang ma-follow. Atong buhaton. Dili man ingon nga, in a one blink of an eye o sa isa ka snap, mahimo ta ana dayon. It's a process mga igsoon. Wala may perfect nato dire, am I right? Walay perfect nato. Bisan ganing pangalan, wala po'y perfect to dire. So, wala jud bisag usay perfect nato dire. Nagkinahanglan ta og tabang og grasya sa Ginoo mga igsoon. Nga atong mabuhat ang tanan nga gustong ipabuhat sa Ginoo, pinaagi sa iyahang tabang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So hinaot nga ang atong pagtuo, dili lang or ang atong gugma dili lang madungog sa simbahan. Kani sila kay mga Kristohanon man ni sila. Naani sila sa simbahan. Kung dili makita gyud sa adlaw-adlaw nga kinabuhi nato. Nga iniglabay pa lang daan ni Cyril diha sa kanang kuan sa agianan padong adto yaha man ang mga parente diha. Muingon gyud, kuyawa jud si Cyril. Kay nabag-o iyang kinabuhi tungod sa iyang gialagaran nga Ginoo. Amen. O di ba? Basig niingon nga. Basig niingon nga. Kani Cyril sige ra si basimba diha, maura gyapon batasan. Dili antay nga na mga igsoon. Amen. Hallelujah. So makita ang himaya sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Bisag wala ta sa simbahan, naa ta sa gawas. Amen. Basin Diyos nun rata, kay naa ta sa simbahan. Pag abot sa gawas, wala. Dili mailhan nga, Kristohanon ta, dili mailhan nga, nakaila ta Ginoo, parihar gihapon ta sa uban. I hope and I pray mga igsoon, nga dili ta ingon ana mga igsoon. Amen? Pinaagi sa tabang o grasya sa Dios, makabarug ta, nga lig-on ug maipakita nato ang kanang himaya sa Ginoo sa atong mga kinabuhi.